Akong gisugok-sugok akong motor dito sa bag-ong gilampasan dito sa campsite number 1. Mao na nga naigo sa mga tuod sa mga talinggab nga bag-ong gipangputol nabuslot. Pag nihiyos na napupo pagyud ang kanyoto sampakan. Nang hipos na dayon diha sa Boy Sandig kay moadto mig dagat magpadagat na pud mi. Nihapit lang dayon mi sa merkado sa nasipit kay nagpalit mi og bugas, nagpalit pud mi og mga lamas. Samtang si Bons Rosel og si Bons Rene naghulat sa crossing sa Kamagong. Og sa akong pagbalik, amo dayong gipatungab og gasolina ang among mga kabayo. Nakatubil na ang motor pero ang driver wala pa. Pag-abot namo sa trianggulo ni hapit lang dayon mi kay nang hulam ko og tol sa akong suki nga paayuhanan og motor kay ang liog-liog sa akong motor malubag na bisag kinamuton ra. Gihugta na usab ni Bons Rosel ang ihis sa ulahi nga ligid. Pag-abot namo sa balay ni Layok Joel og ni Layok Junior ni ana po diri nagpaabot si Layok Istoy. Layok. Dugay na tanawon kita ba? Wala si simbalan ba? Wala sa loob. Samtang nagpaabot man ni Layok Joel kay doon na pay gilakaw ilas ang gibalhin ang shock sa motor kay uberhang. Sa ilang pagtanggal kompleto og sa diha nga ilan ang gibalik daghan na kayo'y sobra. Og dire amo dayong gisukod-sukod ang yapak nga gihatag ni Boss Joey. Pag-abot na mo sa kabagtukan wala man day midala kahoy mong nagpalit na lang kog kahoy tag 35 ang bugkot kung didto pa ni sa campsite libre ra kaayo ni didto. Nagpalit na usab kog tubig kay wala man day miidungag wala pud mi imnon. Ania na sila manghigala nagandam na sila sa ilang mga panaog sa ilang mga antipara. Kasama na kaugan dagat or karon pa? Karon pa. Ikaw Boy Sandig, karon pa kakasama po dagat? Karon first time. Karon mga idol. First time gid naho karon nga mosalom og dagat. Mo nang challenge kayo ni alang kanamo kay nao. So na maligo siya magdili Ano mo ang kasili ra mga damo kasagaran mga sa suba ba kini dagat man ni. Challenge namo ni ron kung kamao ba mi. Giandam ko na usab ang bugas og tubig kay magdungag nako. Bate na po ng dahon diha oh. Samtang si Layok Junior nagkumbate po diha og dahon. So kayong hagin. Magamit gid na karon ang snorkel nga gihatag ni Busing, ni Boss Joey. Katong ni bisita sa campsite ba? Ang kini ato gining praktisan ring kuan gining snorkel ug sa ni pag higop-higop. Yan namong trainer ana snorkel o eh. Ayaw ginyo Si kalimting. Layok Istoy. Ayaw yung kalimting ha. Ang iyong ginhawa di mo magamit ilong dire gid mo. Baba. Ba, ikuan kay parang dili mo Huwag makalimot tayo pre, huwag Kung makalimot. makalimot ka ng snorkel suksok sa lubot tayo doon. Bupak na pre. Ang snorkel? Dili ang Dili, iyang paak kinaon sa lubot. Tabiit pak. Okay po gayo dayo. Kinigreen lang ni. Kumbate na sila pamana sa dagat ako usab diri nagdungag ko ang akong gigamit nga taksanan sa bugas kining plastic nga botelya sa tubig. Mausab ni ang gihimo ni Layok Joel nga luwag paluwara sa lubi. Gikaduhanan ako pagdungag para sure gyud nga dili mapingis ang kaon. Mo ni kuan Layok, mo ni sa nganan ni. Mga kabons, nakapa ni ubod. Ubod mo ni kasili sa dagat. Oh, ubod. Nata pa mga lambay to. Mukha na ko lambay yo. First time. Namong trainer diri sa dagat. Namo pong katribo nga higaunon sa pero master ni siya sa dagat. Si alias Pugi. Sanad sa dagat. First time namo naman og dagat pero kasihan gyapon mis pero salamat kayo sa panalangin. Nagitaas kayo. Kuno. Palubog sa sabaw. Gani. Nara dayo. Handa kayo, mura magkayumang og porma. Oh, purkos plus kaya di. Mo ni mahal. Palaliton kaya sa merkado. Ay takas mo. Asay kito nga na be? Ay murag kuan ki kilo da. Burot naman. Amurang giununan kay wala mi kadag asin ug bitsin nakalimtan. Bukal-bukal ra. Lami kayong bihod sa kuno, lambayo na. Buka kayo ni bukad. Luban ako manundog sila. Gay. Aram amapayo. Karon ako. Dire nakakita ba wag niyo makita iba. Wag niyo makita eh. Dad, malihan ka ba? Mo guro ni pait no. Hay pait. Mo ni lami kayo. Ako lagi na lahi lang kanang gagmay nga pagbaligya. Lahi po na. Oh, napakadag ko na tangin 2 kilos. Kuha kay nga kusa.
Mo na kon tawag og kubutan lahi. Panisan, kamisan. Dahil itong kubutan kay bagulan to na bagul sa likod. No, mo itong kubutan. Grabe oh. Kumbate. Naunta mga kabons. Ay, mga. Bira, kumbate. Mga kabons, sali, naunta. Ah. Ayos ka. Eh. Dagat. Pagkalami kayo. Pag humana mo kaon, isuroy ko diri sa Kinabhangan Highway kay nangita kog tindahan nga abri pa kay nagpalit ko og kape. Sakto pod sa akong pagbalik naluto na ang gidungag. Daghan gyapon sila kuha sa ilang ikaduhang pagsawom pag human og panihapon. Wa gyapon. Na lambay. Mga lambay. Tapos pikas sudlan na no. Wala man ni kadala og tasa, amo na lang gitibo og timpla ang kape. Giplastara na usab nila yung istoy diha og lokay kay mahakyaran sa mga lambay ug mga isda kay bahino na. Ting daghana kayo. Ana, kinalag duha ang mukha na kay isa mong bulik at isa mong binuso. Bulikat. Nanaga na. Pag human og bahin-bahin nagkape lang dayon mi gigamit na mo nga baso kining plastic nga botelya sa tubig. Oh. Muji, baso. Pana atong Nagluto na san miglambay kay mangaon na sad. wala po'y suka. Tubigan naman gud na. Wala po'y suka nga ano. Oy, na basta sige tagligo. Kurma kay glawas ang lambay. Kami kayo sa To arang sabaw. si Bons Arnold Bandahinog Jr. Pas. Isa panguyo. Duel. Pag human sa ikaduhang panihapon ang hipos ng dayong gus mga basura nang hipos na pod sila sa ilang mga gamit nya ni uli na dayon mi. Tara mga kabons ang panuan namo nga dagat. To katong nagsiga-siga. Gikan diha sa nagsiga-siga hangtod diri sa among gitindugan isa ka oras ang biyahe. Ug niuli kami sa balay nga busog, lingaw ug nakadala pag yung sudan. Aman. Balita no. Hulog? Nahulog ang ispat among balita. Oh, likon gid wa man nabuak.